Atong nadungog ang mga pagbasa karon labi na sa atong ebanghelyo nga ang mga Hudiyo dunay particular traditions niya sa ila basta tradisyon detalyado unsaon pagbuhat, unsaon pagperform ang maong mga tradisyon. Dili lamang tradisyon diya sa templo kundi dili lakip na ngadto sa ilang panimalay. Mao na nga ang mga Hudiyo kinahanglan mosunod niining mga tradisyon sa detalyado nga paagi. Unya, ang mga Parisiyo nakanotis sa mga tinun-an ni Jesus nga wala mosunod usawa na gyud kaagwanta. Ang mga Parisiyo mga magtutudlo sa balaod nangutana sila kang Jesus ngano man ang imong mga tinun-an nga wa may sunod-sunod, wa man mag-observe sa mga pagtulun-an agipasunod kanato sa atong mga katigulangan. Unya mingon si Jesus sa mga tao nga ang mugawas sa baba mo'y makahugaw sa tao, dili ang musulod kaniya. Mga igsuon, atong tan-awon nga ang purity is not about physical, but it is about spiritual. Mao na siya ang mga ritual nila ba nga kanang ilang ritual purity is more about on spiritual. Busa mingon sa Jesus nga dili ang musulod sa imong baba mao ang makahugaw sa tao kundi ang mugawas hinuon niini. Sa ebanghelyo ni San Marcos iyang gi-specify unsa kini nga mga mugawas pananglitan, mga pulong nga dili maayo, mga binuhatan nato, mga huna-huna nga dili maayo. Mao ni mugawas sa atong lawas ug mao kini siya ang makahugaw sa tawo. Busa sa pag-ingon ni Jesus kanato nga dili ang musulod sa baba ang makahugaw kundi ang kadtong mugawas. Ipahimangnuan kita sa Ginoo nga ang labing importante natong bantayan mao ang gikan sa sulod. Unsa man ang gikan sa sulod? Kanang mga huna-huna, mga pulong, mga buhat nga dili maayo. Mao man bitaw nga sa ato adunay upat ka matang, upat ka pamaagi nga kita makabuhat og sala nga mahugawan kita. Sala sa huna-huna, sala sa pulong, sala sa pagbuhat og dili maayo, og sala sa paghikalimot sa pagbuhat unsay angay pagabuhaton. Sa atong unang pagbasa, atong mahinumduman nga si Miriam o si Aaron, no? Miriam and Aaron, they spoke against Moses. They spoke against Moses. Karon kay sila man nisulti batok kang Moises, itawag sila sa Ginoo sa gawas. Kunya giingnan sila sa Ginoo, nganong wala ka mo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises. So unsa man giingon ni Miriam tungod kay wala sila kauyon nga si Moises nang masawa niya tungod sa kababae nga taga Hose. So mingon si Miriam nga sama si Moises sa baday gipakitaan sa Ginoo, si Moises sa baday gipakisultihan niya. Unya dungog sa Ginoo kining ilang gisulti, unya mingon ang Ginoo nganong wala kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises. Sa giyang kilitok nahugawan siya sa iyang kaugalingon og misilaob ang kasuko sa Ginoo, unya si Miriam nahimong sanlahon. So mao na mga igsuon nga katong mugawas sa atong baba maoy delikado. Ang musulod sa atong baba delikado sa atong physical nga lawas apan dili delikado sa atong espirituhanon nga kinabuhi. So atong hinumduman nga ang mga ritual sa mga Hudiyo is connected to the spiritual status sa imong kinabuhi. Ang imong kalag dapat limpyo at tubangas Ginoo. Kunya mao to nga ang ilang interpretation is kung unsa imong kanon dapat adunay restriction sa uban nga matang sa pagkaon. Apan mingon ang Ginoo dili kadtong musulod kun dili kadtong mugawas sa imong baba ang makahugaw sa tao. Og
Kay itan-aw nato ang unang pagbasa kadtong migawa sa baba ni Miriam ng mga pagdaot kang Moises mao'y nakadaot, mao'y nakapahugaw kaniya, busa nakaangkon siya sa silot kag nahimo siyang sanlahon. Apan ang nakanindot kay si Aaron, angyo kang Moises nga, ayaw in taon siluti, agalon ko, ayaw in taon siluti si Miriam. Unya si Moises nangamuyo ngadto sa Ginoo. Mingon si Moises nga, O Dios, ayuha in taon si Miriam, nangaliw po ako kanimo. Unya kung atong padayon pagbasa ang kini nga teksto na si Miriam giayo sa Ginoo gikan sa iyang pagkasanlahon. Usa mao man usab kita mga igsuon nga kita mahimong hugaw sa atong nalitok, sa atong gihuna-huna, sa atong nabuhat. Busa kinahanglan usab kita manglimpyo, mangayo sa pasaylo sa Ginoo, o kining maong pasaylo iyang gibilin kanato diha sa santos nga sakramento sa pagpakighiuli or sakramento sa kumpisal. Mga kaigsuunan, when we are conscious of sins, especially mga dagko ng mga sala, when we are conscious of mortal sins, let's proceed to the sacramental confession. Aron madawat nato ang pasaylo sa Ginoo ug makaangkon kita sa kaayuhan sa atong kalag.